Hello everyone! Maayong hapon na tong tanan. Naday may diri karon sa lubong sa akong fatherland. Kuan mi sa akong papa, nagduaw mi sa iyahang lubong. O nata diri sa cemetery. Sa private cemetery ni guys. Dora huy, hi. Ayun na ita. Para matupong ba? Motherland. Karabaw mo ko ni. Nagpaabot pa mi guys sa akong magulang guys kay mamantoy mo ampo guys. Well, nagpaabot mi ni sister. Pangibot-ngibot sa mida tambok kayo ang kuan oh. Tambal man eh. Carabao grass. Tambal. Bayo grass ba? Tanding grass. Tingnan ni tupong pa. Gani. Ayo ako gito sa kabono kay hadang punuhan na po. Akong fatherland ga sige padamgo napadamgo po ni motherland. O ni ngapit mi diari na nagkot mi kay basayon ana magpadagkot man daw na sila. Nagdamgo ko nga kuon anas pa uban ra ka diri ra kay naguli. Hing ko dili ko mo uban uli ko mo uban ko ante. Nasa tindang naapil gadalag daw ko kay kahoy nga murag cross. Kay manguwag mangga. Nagdagan-dagan ko apas ko nante. Nga si papa galantaw na ko samtang gadagan ko. Ang padam ko siya guys, pagpakita raman siya nago din naman mawala. Masih pakita ma? Dadam ko ni mo kita ba? Pagkita siya, din mawala. Din lain na din asa naman to yung papa na wala. Pagkapon ko ba magpaduaw oy. Yung gali ko pagmata na ko ya sa pagduawon ta ka dito di apo ta magkita. Kana mo kunong Lunes, magulat daw na sila. Lagi sa Lunes doon to. Kay Lunes man daw din ang tigdagkot mamiingon papalusig. Na labi na kalakalag, mas lingkod na sila diri magulat. Pareha ko tong kalakalag ko. Dugay na kay gidagkutan yun araw tong oras sa gidagkutan tong kanila nga pito ka buok din nga nalanay na lang laap gyapon. Pagpangatsi na to nung nangaon na taon sa natong oras alas 8 sa gabi Halong. Pag kumagpangatsi, nawala siga. Ingon din sa mato, hala, mama, namatay ma, ganina rin na gidagkutan, nagdilaap, nagulat siya pangatsian ma. Nagulat siya. Oro mo na ilang kinaon. Ilang kuan pangatsian. Saan igang tae? Dili ay kuan na Ay, di kanang ignorance kanila. kandila. Di mabili na yung yawi ma. Ani rin ako ibutang kay. Tablawan po niya ako pangitaan na. Buang magsig pangita. Kaya naman nang ay. Baklay ra siguro to sila. Ay toro bao-bao di. Ano sila? Naabot na akong sister guys. Ana siya? Sa una, siya kakakapit ng paso. Karon di na ko nimo ato sa balay. Sa imong damgo? Asa may imong balay nga? Asa din yung balay? Imong balay. Dito sa cemetery imong balay. Di ako ta magkita mo ato ko. Sa una magkita man ta kay naram ko. Nya di man gyapon ta magkita kay ana man kasilang sa yuta. Nagabadong pa ng mga unga. Buhi daw. Naabot na sila guys. No to mawala ra sa kalit. Night! Mawala ra sila kalit. Mawala sa kalit. Sige na pong pangita. Asa mo sa papa ninyo ay? Ara, mga night, nane! Oy! Night, nane! Ay, yala! Bre. Unya, pagpauli na ron paaso. Paasuhan po na. Ha? Hindi na magaling pa pa. Hindi na, right? Ano mo do? Nagwapo na no. Boni tong papa ni. Herson. Bayad man ko ani kada bulan ng 300. Bato ra to. Ayo. Makita ra na ko na balik na lang. Maningil ko. Siya nga ako na putong ipalutan og balik kay kuan ako nga punuhan ay na palit ako. Nya
wala niya gilimpyuhin niyo. Na. Nagputulay. Lighter ka. Okay. Aman ni ibutang. Lah. Dagkutan na guys. Chinilas. No ah. Wait lang guys ha, kay dagkutan na nato guys. Ane, don't touch the bottle. Latag lagi boy. Hoy, mga G sa tadiri, ayaw mo diha. Ay nang naamo. Ito na nilang, dagkutan na nilang. Sila o, dali. Hoy, dali sa mo diri. Eka magdaggot pa o ganila. Night night nami. Dali. Apel mo diri night night nami. Kaanir sila. Stoy! Nag-aanay. Dali, diri mo, diri. Sakit, namoy tawil da. Tutut ki ba? Dili ka. Pati man tayo lang iya kay sigos. Pagtuna dito. Bahal, talaga na dito. Night night! Mami, night night! Wala lang. Ito ni na dia. Diri ali. Ali. Sila guritin na sa ipi pa mga kusit-sit. Siti ya guritin. Nakaampo ani. Dagot na. Dali, kuyo ang kami ang car. Ay din sa dito. Dahon ni pagbuat na. Buto na ko sa bar. Oo, tama dito lang ma. Kaamo tagadalag salmon. Ay sa pag nagpabigya kaya kiyangat ko na. Na, ayo uy. Pagamos na. Ano? Kita ba bro naman pag memorial dito sa ano? May mga dagkong balay oh. Samot ni mo kuot ni maayo ba? Sama nang balay dia. Mga kwartahan ni mga dato ba? Ay, wala pa daw. Ang mga dato nga balay. Oh kana minana balayan lang kuan. Ang isa. Ay, kaya masugot po. Dili sila tingali masugot. Ibutang si Ilam Siyuta, si Babaw na. Ah na anak si Romano. Mahal na. Sin anak. Korea nang isa din o Koreaga. Oh kariyaga na kaniyo dako kay niya. Aras si Babaw. Nga, napalo. Tapad na natarangga. Itong na-disgrasya nga babae Nga, na ano? market. Kana daw wala pa yung pamita. Uy daw. Nang puro payuta ba? Bago na itong napupo. Nabangga. Ay, nakuan. Asa na boss? Kanang wala pa daw yuta. Ah, wala pa daw sakot. Ano nang? Kana diha? Dili, lampikas. Asa? Kani? Ano dito? Taas. Daw flat, wala pa ikaw. Ay, nagpapag ba dawon? Ay, kani oh. Ah. Si Tipa niya ang gilubong. Dirabot lang asa sa Tipa. Muslim ang katisa. Muslim man daw. Muslim na dinalin. Ah, dito to sa Muslim. Puro pa, gibit. Diba, Muslim tayo. Hindi may bitchin. Dito naman na sila lubong. Dili labay. Dili labay na nang. Parehas kung sa pikas. Wala na ay daw niya sila kasi. Ay, wala mo nila palo. Na yun itulod. Hindi na itulod. Tapad na kanangga. Ha? Tapad na na Nga, ako na pag ano, tangtamon. Ilan diyan mo tang kili do. Ayo, wala na sa giyama. Palong din na.
Ay, nagsika ba siya o? Tayo lagi na. Siga man siya tulog tungkol sa hangin. Hala. Na. Wala niya. Sige na. Sa ngalan, samahan, sa anak, sa Diyos, o sa Espiritu Santo. Amen. Tungkol sa Dimas, sa Tapos. Sa anak sa Diyos, sa Espiritu Santo. Mga puwan karon ang tulog ka ang mga mo. May panug pahingon sa gala. Matin. Mananamo karang namin. Umani mo sa ita sa namin. Ang kalag na mas kadalaw yung taga ng kalawak sa iyo apat sa lahat. Hindi masayalo ka sa sila. Diyos ka na lahi ko sa Mga namo, mga nakas, mga langit. Mga namo, mga nakas, mga langit. Yan magduman ng Gimaya ka Maria na Gimaya ka man sa anak. silong gagaros di ako. Gimaya ka man sa anak. Gimaya sa mahal sa anak. Go! Go na mo namin. Pilas-pilas ko ulit ang anak ko ng butang. Kaya na puno naglawan. Before ang tanda, mahanam. Wala. Nami, alili. Nami. Nami. Namuy. Nami diri nami. Nami, ali. Sabat ka diri. Sabat ka diri. Kita. Dapat ang fresh ala yun ang ginaganan. Oh, ano ka tumoy. Mamahay ko lubot. Ang trainer mag-ipaak ko po. Dito? Oh. Ba? Lubot. Iyon Bakit sa mutaron na? Kada pili ana ang tinuwang. Hindi siya gusto patawad ng kusal. Ikaliko na nga niya magkitauran. Ba, yan lang ang lubot ay napagisan. Hindi na siya magpatawad ng kusal ba? Sabot ano? Ano ba ito na? Ah, Sabot. Safety. siya mamaak. Siya. Tauram no gyapon ikatulong. Ikaupat nga tao na na. Ito malubot. Natawa bitaw sa giya. Sa giinan ito hindi siya patao. Tauran na gyapon. Pero mutuwa na siya sa tagya. Ligo na sila. Dahil mag-green na yung ikot doon tayo. Ulo, no? Tayo. Ako kay layo kayo pag tira ni Bricks abot ning tunga. Wala lagi yung mga. Kira. Oh, ala o maging diri yan. Oh, Nani! si Jo. Sila nag-disbutay ko sila. Ay, nang maulog. Alam mo yung tumingin lang
baturon. Ano daw sa baturon? Ano po tawag si Joseph? Dapat yung narikaon kay. Basta sa baturon ikaw namilin. Ano kay Joseph po? Ano para siya na ala? Joseph. Dala ko isa. Pili ko. Maulaw na ko. Ano man, Miko mo na. Sa una to, Miko. Dito na kayo nagikan. Mana? Dito O nagikan. mana, sa'yo Oh, dito sa ayan. ikaon ha. Lagi, Kaya ano nagkuhan? na sila, lagayon ni Basi. Aman mong migo. Aman mong migo Kang si ano Juan gini siya Joseph. Eh pud siya, ha? Ang nako to balay na gud. Sa wala magkabalagay ko. Ndol lagi ko diri kay nami. Namday kaon. Ha? Sa Ako lang hindi ka, wag gusto ko kita ra pamilya so pagdagpos ka dila, wag so ngay mama. alang-alang. Di gali na yung mga anak. Lakaw po mo ko. Giasa ko nga mo. Punta sa'yo, giyatuan ako kayo. Hala ka klaro kay gabi mga Wala ko na may tama to. Ana naman yung istorya nga si Padre na pa mo yung tumuro. Ano lang. Ano to, eh? Wala ko si Padre nila. O ako na po ilibot. Balog is matsoy kay nimo biya. Okay ka mo lang Hello everyone. So manami ug ampo, manamig dagot ni Father Nan. Oh. Ako gipadamgo ko guys, kapila ko gipadamgo sa akong papa, din si Motherland po ay gipadamgo po dahil siya din mao to kaganina kay dito man mi sa tuburan kay nag-blessing po sa tindahan sa akong sister. Unya nang limpyo po mi sa boarding house mo to ming anak kong mama ko managkuta ni papang makagipadamgo ko. Mo to ning iskot po siya nga gipadamgo siya, mo to ning anhi mi de ari. To akong silang nani og sikuan nga sige kagandagan. Tagay ito base karon. Lagi si nani nang yang akpon yang. Ayo gidagan na. Talang dila gawal-wal. Nya kay giuhaw man na. Ayo pasad kay. Mga maway na no. Matay oh, matay gina. Malo mo sa heart. Kasing na. Bisag malimot mo na nga magdagandagan na pailon ninyo. Ano naabot naman ang nila sa ita. Ako mga pagumangkon dito nagkuan sila. Pwede na inom. Nag badminton. Kanang atbang diha guys, kanang dako kay nga building nga atbang mo na ang Gamalinda Gamalinda Funeral Homes na diha. Highway ra kayo ni Menterio diri guys, Menterio ni sa Tiguma nga private cemetery. Chrysanthemum ang pangalan diri nga Menterio guys. Puno-puno na halos di ari guys. Oh, kaning diri dapit nga area guys kay nara sa mga Kasi gusto mo appeal guys. nag-promotion. Hala tanawa si night man oy batasan diya nalibang sa picture. Pagto na ako night. Papang Ilson no, wajud na dagkutan no. Yan na gayto yang mama nga. Sa una katong ibang may papa na patay na. Karon pa noong sige gani hindi naman ang istorya. Sa kuwi pa sige tayo. Sige buong patay na na. Inaan daw Wala namang sila religion mo. Pero sa Patay tuang na ka na. Katoliko, Mm. maingon man ang Ginoo nga. sa buhi pa yung papa sige pangandoy ninyo. Anita de ari guys. Dirito gilubong guys katubitang na disgrasya bitaw guys sa ubos sa palpalan. Nadi sa nan yung lubong. Diara sila guys o nag badminton. Night night. Night. Kana ate diya siya gilubong kana. Ha kana? Oh. Abi ito. Wala man. Ay kana kana na yung mga bato. Good ana. Wala. Dako kay mi siya nga mentary.
kanan sa abroad. Oh, mao to siya. Christian man to. Taman pa ni dito sa pinakaibabaw, guys. Di ani guys, bisan pang mudagkot ka diri og gabi, dili ra hadlok kay highway ra din ay. Napoy magsigi og nagbantay di ani guys. Ara pud siya tawo bisag gabiing dako. Magdagkot ka diri taman ra alas 8:30 kay magsarado man ni sila. Gawas og kaning kuan kaning kalag-kalag kay dugay gini sila manirado diri mga alas 10 or alas 12 sa gabi. Ah, dili magsarado dai no? Ah, dili dai magsarado guys pag kuan kanang kalag-kalag 24 hours dosin. Dagi kapoy na lagi dili pwede mo inom og tubig kay makuan ang heart. Malumo sa heart. Ali ka maigon ta diri sa poy. Ali na ni. Ito na po eh. Ha? Kupal, sakit. Ano man? Kilig-kilig. Ali night. Dali. Ali. Dali. Hala, kakit sa lubi, May. Kagmate, kig bunga, May. Muna lang ba't sila si May? Parang coffee shop. Aw? Ang ba't sila sila katong dito sa sentro? Oh, dili. Dili, may balas na ako. Ay, si Maprang ka, dito na. Ah, gilo kaya kong ilong. Tungod sa sipon. Excel Kel. Kuya, pangalan ay. Exekel, di ay, Exekel. Exekel. Ah, nara di ang lubong sa compadre kan. Ay, kuan. Ah, tulog kong kuan sipon. May pagani gidala na ko tong tambal. Tidak alas 11 sa video ng kalaba. Unsa man? Ako nasatap. Pag inom na ko na gabi, pag naugma, inom. Kaya ko naman na siya butag ng gabi. Uga. Ay, nasatap. Nakabila. Sakit kayo sa ulo na. Hindi kami inom nasatap. Uno, saan? Subaling si Mother. Naman, tabangin ko man sa suba ko si Puna. Ano sa? Bata na trabaho lang may. Isa. Ay, naglasatap, mama. Sara lagi. Wala lagi nang yung sunas mo. Ako di ay, nga matulog naman ani mo. Ganto na dali ka yung lasatap. Pila lang. Wala gani, ko nakainom sa lito. Yung papel kong sa lito, kasi nung napunat ko pa. Ako isa. Ah, nabugad ka pag-bukbukin. Ay, kapinkin ko na po nga lang. Yahay meron. Balik na po dahil batasin nga, nabutaan naman. Action to, kabutaan na. Musunod na ni musuko. Sa pagsaol mo, musunod na. Wala ito, kuwan. Anak ko na balik ako ng wikitan. Anak ni Mansoy, una. Porting wild ni Kulak ka, mga ito sana, marisay sa una, nabot ka sinihan, itamukat ka, ako si may gani-gani ni mo upo. Sa una ng kupo, sakay, motor, sige pangbuyod, sakay motor. Pagabot ito na ako sinihan, musaka sinihan. Dahil bawal din na sa musaka diha dahil na ibata. Ito ka, sa kalong may kadyot sa bawal lagi diha kami nilakasakaan.
Samantaan yung musaka mo sa siya. Ato na po sakay na po. Puyo na po sakay na po dito. Pag-abot dito sa Peoples. Kita masig hagdanan. Saka na po sa hagdanan. Okay po na ako ng katao. Nasig pa po. Sira. Saka hagdanan. Pag-abot to sugato. Nung kami sa daghan kay Bitin. Kamay pa man. Surrender mas donisyon. Dagan na kayo pinaakan ko aning bataan ni nakukuha man ni lumaan tama. Abo to sugato na Miss Bitin pinagana ikuwi Ginoo kadagang mabitin ka ng ipipos nagamay ng ipipos karaan. Saka dito pinakatas sa akin kay Bitin niya. Malay man ang nila diha. Malay man ang tagiya. Kana kita mga lagi maa. Kana mga priya ra kulo sa nang lubi ko na pa o. Dito sila mga anak sila o din. Pag naay manaka mangambak sa tanan tabuon ka. Na dinagi to inahan ato. Mga green man o kulo. Ato inahan. Tingnan niya. Ito man, makapwede nila mag-COVID kaya makuyapan ka. Nila katubig man. Na. Pahuway sa. Nila ang Sag niya o kuan. Si night. Ay, Night night! ang nila nagtubod na. Night night! Ali! Night night! Night night! Ali! Dili kini sa tulog nila yung natin pag umiinom matulog lang ila. Minsan ang urasa ka. Night layo kaya tulugan. Buang tampa, alas 4 na magkawa. Tapos sa mata. Say oras na eh. Kung tambandahan ba? Anak, mata. Lagi wala yung tambandahan. Ganito ang balay ko. Ganito ang ganyan pa mami dito. Nang limpyo, nagtaturma, takita mo. Ate, kalalago. September, October, November. Pwede ba na mong marisin ko? Yan yung magkalagala. Ano man? Oo, October, September, October, November, si November 1, si Juan, si Emerson, November 12, si Maritzo, November 50, si Manoy, November 26, Papa, Si tatay, pilit. Mama Lucy, November, si Mama Lucy, November 1, si Papa Lucy, November 23. November 1 si Lula. Kung kanil pa kayo, mali yung birthday mo, no? Nila, nani yung anniversary. Anniversary. Kabalin na birthday. Kaya lang, nakakita tag-away nga kayo ba mo? Yun man dahil sila. Gusto ito mabalin ng birthday. Lagi, yan nagsindi ko ano kay ikaw na gini. Ah, wala naman ka nang dagan-dagan. So, anak sa gusto ka mabalin na yung birthday November 1. Kaya dito magkakontra ka patay, panawag kinder. Bayin ko na yung birthday. Dito na istorya sila dito. Lagi, diba? Bablatter man tayo, mahadlok man. Dagat pa, nalabaguhan man nga kabalong kasigira mo sa kids. Hindi na namin ang Pwede na naman ako. Ganyan na naman ang bawal. Dali oh, alam niya. May sagbot. Lagay. alis kami na pagpili. Juan, mani, bandan. Hi guys, hello everyone. Ay, sorry mamang. Ay, Pandan. Ano yung mga inunan? kuan man na, kato man lang. Labi-labi. Labi-labi mo ni, labi-labi sa Bisaya. So, diri ra tataman guys. Kay muli na po nito taon. Salamat sa nag-subscribe sa kuang YouTube channel. O sa nag-like, follow siya sa kong Facebook page.
Facebook account, og Grace. So bye everyone, ang pingdang tanan. I love you all. God bless.